So karong adlaw day no day mao ni ang buhok sa kuang client. So inana naka-dry ang iyang buhok. So tanawan na lang ninyo day no ang after aniha nga buhok. Kay lagi daw day no bago lang daw ninyo day gipariban sa salon. Unya kay wa man lagi siya ganahin sa result day no day mo nang iyang gipausab og pariban sa kuha. O kani sir nga client ako day no kay nag home service day ko ani day sa Tipano. Adjust me day bukid day ni sa Tipano yung akong giadtuan no. O kani sir nga pagka home service bitaw na ko day no mao ni ang pinakalayo oy please lang. Kay lagi day ba day usa min abot sila ha day no nagkawala-wala pa mi oy. Ay giaksyo glamat ang piling gwapa ni mga panahon na oy. Anyway, dahil mauna rin ni ang before ug after sa buhok sa akong client, no. Sinana na siya kanindot day no, o ginana na siya ka-shiny. Ang gibuhat lang day na ako aning buhok sa akong client karon day no, kaya ako na siya giriban day akong hair cellophane ug ako ang gibotox. O di ba day inana day tulo ka process ang gibuhat ako sa iyang buhok ani. Dayon na sa imo react dayon day no nga mga hairdresser nga suyaon ba ay please lang. Mo na ra ba dining uban nga mga hairdresser day no day nga dili na daw mo effect ang botox day no pag nag-hair cellophane na ka. Ay di nagi magbuot yot no yot kay ako man ning trabaho ba. Kay ako man siguro ning trabaho no mo ning ako'y magbuot ani ug ako'y nakabalo ani ba please lang. Kung dili na mo i-fix sa inyo nga pamaagi no ay da bahala mo oy. Og mora dito no bye oy.